morning, church. Good morning, Heart of Repentance Fellowship. Ani na sab kita no sa ato ang panimbahon karong Domingo sa buntag. It's so nice to start the day with worship. So nice to start the day with listening to the Word of God, no? So, why don't we settle ourselves down right now? Biyahe sana imong mga problema, imong mga kabalaka, atong mga labunon, hugason sa gabi. So, biyahe sa ato na tanan because God deserves our undivided attention. Amen? So, let's go ahead and start this with a prayer. Let's bow our heads and close our eyes. Ginoo, nagpasalamat kami ni ining kabuntagon ngayong gihatag kanamo, Dios. Mapasalamaton kami, Ginoo, sa imuhang kaayo, sa imuhang pagkamatinud-anon kanamo, Ginoo, nga bisan sa among mga kasaypanan, bisan sa among mga kalapasan, ana akaw, Dios, nagaanda-anda mo hatag kanamo sa grasya nga among kinahanglan, sa kapasayloan o Dios pinaagi sa dugo ni Jesucristo nga giula sa cross. Ginoo, himuha kami nga takos nga magadayi, himuha nga abli ang among kasing-kasing ug among mga mata, Ginoo, sa imuhang kamaayo, Lord God, because we know, Father, that your grace has always been with us, Lord. You said in your word that you will never leave us nor forsake us. Ana akaw, Diyos, sa panahon sa mga problema, sa panahon sa mga kabalaka, sa panahon sa kakapoy. Ana akaw, Diyos, duol ka kanamo, ubao ka na ang kamatuhuran, Ginoo. That's why, Lord God, as we worship you today, Lord, let you be the center of our worship and our praise, because everything was made to worship you, Lord. Everything in us was made to glorify your name. That's why we give you all the glory and the praises. Amen and amen. Ato pagpakap ng mga Diyos karon. Andam na bata sa atong pagdaig, atong ipakpak atong mga kamot, ato ang isatulda atong mga kaugalingon as we sing and remember the goodness of God today. Come on, church. Atong awitan ang Ginoo karon, no? Kinsa may nagatuo nga mao ni ang adlaw sa Dios. Amen. Amen. Let's go ahead and sing that song. Karon ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdaig ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Malukso, masayaw, singgit ko magugyaw, balaan gamhanan nga Diyos. Awit tayo son, taygon ko ikaw, o Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. Nga may kausapan hangtod sa kahangturan, dayon ko ikaw sa way katapusan. Amen. Ato bilang sa makausapan, karon ang adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdaig ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Come on, church, atong daig ng Diyos. So, masayaw, masingit o maghugyaw, balaan gamhanan nga Diyos. O taygon ko ikaw, o Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. Diyos nga way kausapan hangtod sa kahangturan, dayon ko ikaw sa way katapusan. Dayon ko ikaw, o Diyos nga labing gamhanan, church, matuboy ka sa among pagsimba. Diyos nga may kausapan hangtod sa kahangturan,
kaniya. This time, church, let's go ahead and sing of the greatness and the goodness of God. No, we want to make sure that we worship God for who He is. No, because God is worthy. Indeed, He alone is worthy of all the glory, of all the praise. So let's go ahead and sing this song, church. Just to hear that still small voice again. Holy, righteous, faithful till the end. Savior, healer, redeemer, and friend, I'll worship you for who you are. I'll worship you for who you are. I'll worship you for who you are, Jesus. Oh, we worship you, we worship you. Come on, as we stand here, let's sing. Standing here in your presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently, just to hear that still small voice again. Holy, righteous, faithful till the end. Savior, healer, redeemer, and friend, I'll worship you for who you are. I'll worship you for who you are. I'll worship you for who you are, Jesus. Every creation sings out, I'll worship you for who you are. I'll worship you for who you are. I'll worship you for who you are, Jesus. My soul secure, your promise sure, your love endures. Always sing, my soul secure. My soul secure, your promise sure. For your love endures. Always we declare, my soul secure. Come on, church, your promise sure. Yes, Lord, for your love endures. Oh, when my soul
Lord, we choose to worship. We choose, Lord, to praise you. Lord, this is the only thing, Lord, that we can offer unto you, for you have everything, Lord. We know we cannot give you riches. Lord, we know we can't give you anything because you have everything. You perfectly need, Lord. That's why, Lord God, if there's anything that we can give unto you, that is our worship. Because, Lord, we believe in you, Lord. We believe that you are faithful. In times of doubt, Lord, we will choose to believe that you have a purpose. Anaa kay rason, Ginoo, sa daan nga mahitabo sa among mupi kami nga mosalig kanimo, Dios. As we sing this song today, church, let us choose to put our trust in the Lord. We know there's a lot of questions. There's a lot of things that we don't know. That's where trust comes. Because God's never the only one. Let's sing. Into your hand I commit again with all I am for you, Lord. Hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Let's sing, church. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Let's sing, I'll walk with you. I'll walk with you. Wherever you go, through tears and joy, I'll trust in you, and I will live in all of your ways. Let's remember in church, forever, forever. Jesus, Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that we sing. Jesus, I believe I choose love in you, Lord. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Oh, with all I am, I believe. With all I am, I choose to trust in you. I know, my heart knows that you are faithful, Lord. Come on, church, we sing. Awiti ang Ginoo sa imuhang mga bagong nga mga awit. Oh, tapos ka, Diyos, nga pag
hands as we sing. I will worship. Come on, church, let's lift our hands. I will worship, and I will worship you. Sing, church. I will worship. I will worship you. I will worship. Yes, I know I will, Lord. I will worship you. I will, Lord. I will worship. In doubts, Lord, I will worship. All creation declare, I will worship. All the seraphims and the cherubim sing, I will worship. To the one who's seated above, and I will worship. Come on, church, our God is worthy of worship. I will worship. All the worship is to you. I will worship. All creation declares, I will worship. Every tribe and tongue, I will worship. For eternity will sing, I will worship you. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. I believe, Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am. Hallelujah. Hallelujah. Lord, we long for the day, Lord, that every one of us will worship you, the Alpha and the Omega. All creation will be in awe of you, Lord. All the heavenly hosts, all of us, Lord God, will worship and worship you. We long for that day, Father God. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Ginoo, sabda nga niya kami diri, O Dios. Di na mo palabyo ng matagtak na, Ginoo, nga makaawit kami sa imong pagkagamhanan. Makaawit kami, O Dios, kung makadeklara sa among kaugalingon. Malabaw ka sa tanan, Ginoo. Labaw ka sa among mga pangandoy. Labaw ka sa among mga timuha. Labaw ka sa tanang butang nga mapalit, O Diyos. Kay ikaw ang Diyos. Ang Diyos na walay sama. Ang Diyos sa hangtod sa kahangtudan. Mawala man ang tanan ng mga butang, O Diyos, ni kalibutan na apan ikaw ang iyong mga pulong magapabilin, Ginoo. Usa mag-aawit ko. Di mo
pagsali. Hindi mo lang ako makatabawan, kaya ikaw ang ako, Ginoo. Awit ay son, kanimo lang. Kanimo lang, O Diyos, ako ay pagsali. Kanimo lang ako may katagbawan, kaya ikaw ang akong Ginoo. Kung ikaw ang kadaugan ko, gamhanan ka, O Diyos sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong gisalikan. Labaw ka sa tanang butan, niining kalibutan. Katahong gayon sa iyong ngalan, kaya ikaw man ang kagawasan. Dat ako ngadto sa imong trono, kay gusto kong mukauban kanimo. Gamhanan ka, O Diyos sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butan, come on, church, ato ipataasan ang mga kamot. Awit ay son, gamhanan ka, O Diyos sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butan, niining kalibutan. Labaw ka, ikaw lang ang tapos ng pag-aday ko. Tapos ka. Lord, we thank you so much, Lord God, for making us remember, Lord, na labaw ka sa tanan, O Diyos. Kung huwag kami mag-agiman sa kalisod, kung kami man mag-agi sa kaaruhay, Lord, we believe that you are above all these things. That's why, Lord God, we know, Lord, na wala kay gusto nga ihikaw ka namo. Gusto ni mo, Diyos, na maka-experiensya kami, Ginoo, sa imong panalangin. Kaya kung nahatag ni mo ang imong bugto nga anak ka namo, Diyos, sa maman ang mga butang nining kalibutan. Lord, while we are being processed for the success, Lord God, let us remember, Lord, that you will give us the answers to our prayers in the right time, Lord God. And while we are waiting, Lord, we will be still. We will trust and we will believe in you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.
Ato pagpagan ng atong Ginoo, sir. Aniya na sab kita sa ato ang pag-ampo, no? Ato ang pangitaan atong kaugalingon og lugar kung asa ta maka-focus in prayer. Let us settle in kung asa ta dapit comfortable nga layo ta og mga distraction kay para maka-concentrate kita no sa ato ang pag-ampo karon. Let us pray. Ginoo, nagpasalamat kami diining panahon o Dios nga imong gihatag kanamo nga sa diin kami maka ampo para sa amo ang nasud, para sa amo ang mga pamilya, Ginoo, para sa amo ang kaugalingon. Ginoo, nag-ampo kami una sa tanan o Dios sa nasud sa Israel. We pray, Ginoo, nga labaw sa tanan, Ginoo, amo giampo ang ilaang kaluwasan, Ginoo, nga sila o Dios makahibalo sa imuhang kamatuoran nga ang Mesiyas, Ginoo, nga ilang gihuwat karon ni abot na 2,000 years ago, and it is Jesus Christ. You said in your word, Lord, nga si Jesus Christ, Jesus ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaagto sa amahan kundi pinaagi lamang kaniya. I pray nga ikaw magahatag og anointing sa mga messianic Jews, sa mga Hudiyo, Ginoo, nga nituo nga ikaw Jesus ang Mesiyas, ikaw Jesus ang amo ang kaluwasan. Tagai sila o Dios sa dihog nga mas daghan pa nga mga tao ang makadungog sa imo sa mensahe sa kaluwasan. Nga o Dios, ikaw, Ginoo, gihigugman nimo pag-ayo ang tibuok kalibutan nga imong gipadala ang imong bugtong nga anak nga pinaagi kaniya kami tanan makabaton og kaluwasan. Ginoo, ang mga pag-ampo nga daghan pa nga mga Hudiyo ang maluwas, Ginoo, because they are your chosen people, Lord God. Amo ang giampo usab o Dios ang nasud sa Pilipinas, Ginoo. Amo mga pag-ampo, Ginoo, nga ikaw ang hatag og wisdom, knowledge, and understanding sa among president, si Presidente Duterte, Ginoo, even pa sa iyang mga senador, hantod sa mga local government unit, Ginoo. Among mga pag-ampo nga ikaw magahatag kanila giya nga kami tanan, sila tanan o Dios maghiusa kay nakahibalumi, Ginoo, nga giingon nimo sa imong pulong nga kami magarespetar sa mga lumulupyo sa politika, kay nakahibalumi o Dios nga imong kabubuton, Ginoo, nganong naa sila diha, Lord God. And even pa, Ginoo, sa umaabot nga mga eleksyon, umaabot nga eleksyon, Lord, among pag-ampo nga mahinumduman namo o Dios nga kami, Ginoo, imuha ng mga anak, Lord God, nga o Dios, ikaw giya kanamo to pray sa unsay imong kabubuton, Ginoo, and nakahibalo mi o Dios nga matag-usa kanamo na ay mga ganahan pangbutaran, Ginoo. Apan o Dios, labaw ni ana among gusto nga ang imong kabubuton ang masunod, Lord God. Help us, Ginoo, to be united. Help us, Ginoo, nga mahimo kaming loving sa each other, especially sa mga tao nga dili mi ka-agree with, Lord God. Kay ningon ka sa imong pulong, Ginoo, nga gusto nimo, Dios, nga kami mobuhat og maayo sa amo ang mga dili mauyunan, Ginoo. And I pray ikaw magagiya kanamo, maghatag kanamo sa grasya, Ginoo, maghatag kanamo sa kaalam kung kinsa ang amo ang butaran, Ginoo. Ang padayon nga giampo ang body of Christ, Lord God, especially, Ginoo, sa mga tao nga in the Deliverance ministry, among mga pag-ampo o Dios, ang mga deliverance ministers in the whole world, Ginoo, nga mahimo kaming magkahiusa, Lord God. Mahimo kami o Dios nga strengthen us, Ginoo, tagaay kami og kusog nga makapadayon, Lord God, kay nakahibalo kami o Dios nga nakigbatok kami, Ginoo, sa mga butang o Dios nga dili na makita, sa mga spirituhanon nga mga butang, and we know, Father, that no demon will separate us from your love, and we know, Father God, that you have won the victory already. We are not fighting a battle nga 50-50, but we are fighting a battle, Lord God, where the victor has already
clearly been said, and that is you. And because we believe in you, we are also victorious. We are also more than conquerors, Lord God. And I pray, even pa sa Heart of Repentance Fellowship, Lord God, ang mga pag-ampo, O Diyos, nga ikaw padayon strengthen sa simbahan, Lord God, sa mga ministries, Ginoo, sa children's ministry, Lord, ang mga pag-ampo nga kining mga kabataan, O Dios, magapadayon, Lord God, o si dako nga naa sa imong tiilan nga pinaagi sa amo ang mga kinabuhi, Ginoo, sila makahibalo sa kamatuoran, Lord God, ug sila magamit, Ginoo, alang sa imong kahimayaan, alang, Ginoo, sa imong gingharian, Lord God. And I also pray, Ginoo, sa Deliverance ministries namo, Ginoo, ikaw padayon magagamit sa amo ang kinabuhi. Give us the anointing and the strength, Ginoo, makapadayon niini, pinaagi lamang sa imong grasya kami makapadayon niini, Ginoo, dili kini pinaagi sa amo ang kusog. Wala kami magadepende sa among kaalam, wala kami madepende sa amo ang kahibalo, apan nagdepende kami, Ginoo, kanimo o kanimo lamang, Lord God. That's why give us the supernatural strength to continue. And Lord, I also pray for each members of the Heart of Repentance Fellowship, especially aning tao, Dios, nga nagtan-aw sa broadcast karon. Ikaw, Dios, ang magahatag og kusog kaniya. Ikaw, Ginoo, ang magahatag kaniya og giya, Lord God, nga, O Dios, nakahitagai siya og paglaom, Ginoo, nga bisan unsa man ang mahitabo dinhi sa kalibutan, naa man kami sa panahon sa panalangin, naa man kami sa panahon sa kawadon, naa man kami sa panahon nga sa kaharuhay, Lord God, magahinumdom kami, Ginoo, nga kaning tanang mga butanga mahanaw lamang, ug nakahibalo kami, O Dios, nga ang amo ang destinasyon ang naa lamang diha kanimo, kay ikaw ang amo ang paglaom, ikaw ang amo ang makauban one day, Father God. And Lord, help us to hold on to these truths, Lord God. Dili kami mulunga, dili kami mo surrender, Ginoo, magapadayon kami, Ginoo, kay ikaw ang Ginoo nga amo ang gialagaran, ang Ginoo nga magaganti kanamo sa tanan nga among gabuhaton para sa imuhang kahimayaan, Lord God. Dili na among kaugalingon ang among unahon, O Dios, apan og ikaw lamang, kay nagatuo kami nga niingon ka sa imong pulong nga kung ikaw ang among unahon naging imong pagkamatarong, ang tanan igahatag kanamo, Ginoo. And Lord, let us live in that faith. Let us live on those promises, because that promise has been proven by each generation, that you are a God who is faithful. Ikaw ang Dios nga motubag. Ikaw ang Dios nga dili magpasagad, dili mo pasagda kanamo, Ginoo, apan ikaw ang Dios nga muuban kanamo. You will never leave us nor forsake us. And I pray for this person. Strengthen this person, Lord. Give him or her the anointing and the grace that this person needs day by day, because we know, Father God, that you are a loving Father. You are forgiving, and you are ready to cleanse us from any unrighteousness and to release blessings unto us, Father God. And this we ask in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Good morning once again, church. Good morning, Heart of Repentance Fellowship. Salamat no sa matag-usan ninyo nga nagapadayon og watch ato ang live, and for those who liked and share this, no, patience lang sa kita karon, but we believe nga in the right time, no, ang Ginoo gid ang muhatag nato sa platform og sa place, no, kung asa kita kay nindot mo putong kuan naagit tay lugar ba na to makamit dito kita physically sa each other, although dili pa ni siya possible at the moment because the Holy Spirit is doing something, no, online, pero we believe that in the future, no, na ay expansion ni hatag ang Ginoo in the right time. So while we're but of course while wala pa na gihatag sa Ginoo, we will do everything that we can, no, to worship God, to listen to His Word, because I really believe that the Holy Spirit wants the body of Christ to hear the revelation of deliverance, no, which is what we have been doing. And then before we continue this, if it's your first time, we welcome you here. And please like and share this, no, if this is uploaded on Facebook
or YouTube, because naman tayo problema in the last weeks no sa pag-upload sa Facebook. I don't know, maybe update siguro sa Facebook, but and for those of you no nga nagpadayon og suporta sa ministry, we thank you. We receive the money no, we will continually use that para sa ministries ni Lord, and God bless you sa inyong generosity. And let's go ahead and study now the last part of our mystery of deliverance, no? So last time last time Sunday we learned about casting out, which is the first part of deliverance, pagpapahawa. Next is deliverance through knowing the word of God, which is the truth, because the Bible says in John chapter 8 nga we will know the truth, and the truth will set us free. So deliverance is also knowing the truth, and we are going through the last part. We are already in the final installation of mystery of deliverance, which is part 3, which is deliverance through living sacrifice. Amen. Say it with me, living sacrifice. Amen. So we're gonna learn what is that, no? So that we can achieve a perfect and complete deliverance. Of course, not based on our efforts, but because of what God did for us already. Let's go ahead and pray no sa ato ang pulong ato paminawon today, ato ang iampo no nga ablihan sa Ginoo ang ato ang kasing-kasing, ang atong una-una ug ato ang mga mata nga makita nato no, ma-reveal sa ato ang kamatuoran. So mga itagtabang ni Holy Spirit, ako ang gihangi matausa sa pagduko silang ulo, pagpiyong silang mga mata. Ginoo, nagpasalamat kami ni ining Domingo sa kabuntagon ng gihatag kanamo Ginoo. Nagpasalamat kami niining tawhana o Dios nga naminaw karon sa imuhang pulong, Lord God. Ang mga pag-ampo Ginoo nga ikaw magapadayon og giya kanamo, Holy Spirit, himuha lamang ako nga tagapagpamaba. We want to hear you today. We will not stop praying, Ginoo, nga ikaw, o Dios, ang magagamit kanako, Ginoo, sa pagpadayag sa imuhang gusto namo mahibaw-an sa kamatuoran, Ginoo, nga magdala kanamo sa kaluwasan o kagawasan, Ginoo, nga amo ang gikinahanglan, Lord God. Nagaingon ka sa imong pulong nga magaduol kami sa imong trono, Ginoo, nga mangay sa imong grasya, Lord God. Busa karon, o Dios, nagapaubos kami nga ikaw, Ginoo, mohatag kanamo grasya, nga mopasabot kanamo sa misteryo sa kagawasan nga gusto nimo namo matagamtaman, Ginoo. And I pray, cover us with your most precious blood, Ginoo. Sa man ang mga disturbo, sa man ang mga kabalakaw, sa man ang mga mo hatag namo og unfocused, Ginoo, nga attention amo ka nang gihinginlan sa pangalan ni Jesus, in Jesus name. And we declare, Ginoo, nga ikaw, Holy Spirit, ang magapanlihok sa matagusan namo nga mga kasing-kasing. In Jesus name we pray. Amen and amen. So, grabe ka importante actually, church, no, ang mga mahibaw-an nato ba nga wala lang day nahuman no sa pag cast out sa demonyo ang deliverance, although nahibaw-an nato last time nga it is included no in our prayer. In fact, if matanaw nimo how Jesus taught us how to pray, he said, "Our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Deliver us from evil." Diba? So grabe jud kayo ka gi-specify sa Ginoo no nga included gito sa atong prayer every day ang deliverance. Pero gusto usab sa Ginoo nga dili lang ta diha taman no nga taman lang sa pag-ampo. Kay gusto ang Ginoo nga masabtan ginato ang kamatuoran, ug gusto sa Ginoo nga makahibaluta kung unsay atong dapat nga buhaton. Because giingon man sa Ginoo no nga sa kabantay mo sa John chapter 8 verse 31 nga niingon ang Ginoo didto nga Jesus said to those Jews who believed in Him, that if you follow my commands, if you hold on to my teachings, you are truly my disciples. So grabe ka importante no ang pagsunod kay isa gid na sa pinakadako nga timailhan nga ikaw tinud-anay nga nituo kang Hesus, ikaw tinud-anay nga disipulo ni Hesus. Busa ganahan gid si Holy Spirit no nga mahibaw-an nato what
are the levels of deliverance, because this is a mystery. This is a mystery, no? Makita ra nimo ni siya if i-reveal ni Holy Spirit nimo. I mean, tanawa ra good. The whole time it is there, no, kan Jesus Christ. The way Jesus Christ taught us how to pray, we need to include deliverance, ang pag-ampo sa kagawasan. Pero for some reason, dili kita gaampo ana, di ba? I mean, dili kita makaampo ana. Kung mag-ampo ta sa pagkaon, mag-ampo ta sa itong panginahanglanon. Pero, dili kay nato na maampo ba? Which is, for some reason, of course, ang kaaway nato, si Satanas, dili gid siya ganahan nga makahibalo ta sa kamatuoran. Pero, ganahan si Holy Spirit nga makahibalo ta sa kamatuoran kay igsuon ang tanan nga gakahitabo dinhi sa kalibutan timan igyod nga ang ugat niya na tanan si Satanas ug ang iyang mga demonyo. Kay si Satanas ang pinakauna nga nakasala. Ningon ang mga tao nga si iba may una nakasala adtong ni kaon siya sa gibawal nga prutas sa Ginoo. Dili si iba ang una nakasala. Ang una nakasala igsuon si Lucifer, which is the previous name of Satan, no, na sa Isaiah, nga siya ang pinakanindot sa tanan nga mga anghel. Pero imbis kay iya ang i-glorify ang Ginoo sa iya ang pagkanindot, kay nindot ki siya nga gihimo sa Ginoo, niingon na hinuon siya nga ako ang ibutang, nga ako ang trono labaw sa Ginoo. O nahitabo ang rebellion ug nakadala siya og mga anghel, no, daghan kay mga anghel nga iyapong gidala nga iyaang nailad, maunang gitambog sila sa Ginoo ug naa sila diri karon. Although we know, no, that in the final days ilabay si Satanas ug ang tanan nga iyang nailad didto sa kalayo, sa linaw nga kalayo, lake of fire, which is mauna ang final destination, no, sa mga dili kay kahibaloan na. That's why it's very important, no, nga masabtan ninyo naatay foundation series, diba, kabantay mo dito final judgment, dito ninyo na masabtan nga I cannot explain this whole right now, pero basically ang shortcut is ang nag-exist karon is ang hell. Dito more siya quarantine area ba sa mga demonyo o ang mga tao nga wala ni tuon ni Jesus Christ. Pero moabot ang panahon nga ibanhaw ta tanan o balik ang mga tao nga nasa impyerno, ang mga tao nga nasa langit ibanhaw tanan o moatubang ta sa judgment seat ni Jesus Christ. O pag human dito ta it's either if ni believe ka ni Jesus Christ, iadto ka sa new heaven and new earth, which is the final place nato. Then kung ikaw wala ka ni believe ni Jesus sa Ginoo og ni reject ka niya, itambog ka sa linaw nga kalayo. So basically ang current heaven o ang current hell, temporary place na sila. Ang final destination gid, it's either naa ka sa new heaven and new earth or naa ka sa lake of fire. So gigrasyahan ta sa Ginoo, no, nga because we responded to the conviction, no, sa gihatag sa Ginoo nato. We were given the grace, gitagaan ta sa grasya nga makauban ang Ginoo hangtod sa kahanturan. Mao nang igsuon ayaw gid kahadlok kung unsa imong agian dinhi sa kalibutan, di ba? Ang mao gini akong iingon, mutuo man ka sa Ginoo or dili man ka mutuo sa Ginoo, naagi problema. Mutuo man ka sa Ginoo or di ka mutuo sa Ginoo, naay kaharuhay. Pero ang diferensya kay naakay kung mutuo ka sa Ginoo, naakay paglaom. Nga kung unsa man na moabot man ang panalangin or moabot man ang mga unsa man ang problema nga mohitabo sa kinabuhi, anaa kay paglaom, kay nakahibaluta nga ang ato ang ultimate nga destination kay lugar nga wala nay pag-antos, wala nay paghilak, wala nay kagulanan, wala nay bisag unsa nga mga negatibo, because we will be one with God. So we are so graced by that. Amen? So let's go ahead and learn this right now. No, mystery of deliverance part 3. Deliverance through sacrifice. So giingon diha sa Ginoo, no, nga nakita ni mo ning trahedya bitaw akong nakita ba kanang bitong trahedya bitaw sa endless nga deliverance. Nakita ni mo na nga ang mga tao kasagaran sa tuwa kay abi mong gud nato nga taman ra diha sa pag-cast out sa demonyo, maunang
wala na dayon, di ba? That's actually what I expected no nga. Kana bitaw first ka nga naka-experience at tinud-anay nga deliverance sa pag-cast out sa mga demonyo nga naa nimo ba, mga demonyo sa kagulanan, mga demonyo sa depression, demonyo sa kabalaka, demonyo sa kahadlok, sa kamatayon. So cast out na tanan, and I thought nga wala na yung problema nga mahitabo. Yes, free na gyud ko, wala na. And then I realized nga di kay mga problema nga mohitabo, or di ba ka naabot kay mga mabuhat nga mga dili uyon sa pulong sa Ginoo ngayon mabuhat nga nga mobalik na pud ka ba? Ay posibilidad bitaw nga mobalik na sa imong karaan nga kuan nga imbis sa una gihatagan na kag freedom sa Ginoo sa kahadlok sa kamatayon. Lang nahitabo na pud kay tungod kay didto ra kataman kay abi ni wa ka ni search sa truth ba? Klaro ba ni Jesus, di ba nga, we have to search the truth because the truth will set us free. Tungod kay abi nimo nga nahumana sa pag-cast out, tingalan na pud nga sa una imbes dili ka mahadlok mamatay. Di ba? Karon na pud kay nahadlok na pud kag balik. Because God wants us to understand nga wala ra di taman sa pag-cast out. That deliverance is actually a process. Although importante king i-cast out ang mga demonyo, no, that's the very first part nga kinahanglan mahitabo. But the thing is, if diha ra kataman, dili ka makahibalo sa kamatuoran nga maghatag nimo og kumpleto nga kagawasan. That's why we have to cast out the demons first. Next is learn the truth, meaning listen to the word of God. And then next is deliverance through living sacrifice, ang pagsakripisyo nimo. You know why this is very important? You know why this process is very important? Basically, what happens is prayer. Next is knowing what to do. And next is doing what you learned to do. Basically, mamura bitaw siya og casting out, sunod, learning the truth, and then obeying. So mauna siya ang kumpleto no nga proseso nga kung imuha ng buhaton tanan, ma-experience nimo ang kumpleto nga kagawasan. And then you will live a victorious life. For example, di ba? For example, if naay someone nga naay spirit of poverty, no? So, let's say naay someone nga naay spirit of poverty, although dili tanang kapobriho na pinaagi sa demonyo, pero naagi mga cases nga mga demonyo ang gakos no sa kapobrihon, maobitan ng usahay tingalak mailhan nimo nga naay spirit of poverty, kay matingala ka nga dili mo make sense ba nga bisan to mo try bitaw kag budget. Wako nag-ingon anang mga tao ha nga magpatakal ka balo jud ka ba nga gastador jud ka maunang di na siya demonyo nga kanang kay balo jud ka nga gastador ka nga munang wala kay kwarta na, pero kana bitong di mo make sense ba nga budget na ka grabe nimong ihap nga akong sweldo mao ni bayad sa balay mao ni bayad sa kuryente mao na ni pagkaon mao na ni, then for some reason kuwang gid pihapon perminti imong kwarta then di ka kasabot. So there's a possibility no nga na spirit of poverty. The thing is, if i-cast out nato ng spirit of poverty, what a person can experience kay pwede siya maka-experience og mga panalangin nga moabot niya, di ba? Naagoy na imong uban ni nana nga pag-cast out sa spirit of poverty nakatrabaho, pag-cast out sa spirit of poverty katong mga matingalan na lang sila nga daghan kay mga panalangin no, og businessman daghan kay sales og trabahante sa sales daghan kayo sige kakota. Pero the thing is, if dili ka makahibalo sa kamatuoran nga dapat di ay ka mahimong good steward sa unsay gihatag sa Ginoo nimo, og dili ko og kun dili ka mo obey nga dapat ka mahimong good steward sa unsay gihatag sa Ginoo nimo, unsay mahitabo? Mobalik lang gihapon ka sa una. Mobalik lang gihapon ang spirit of poverty kay nganuman. Disobedience is an open door to demonic spirits. Diba? When I say demonic spirits, di na siya pasabot nga kasagaran mo na to kay og demonic spirits to yan, kay conjuring na dili na siya maura tanan na ay espiritu sa sakit. Diba? For example, i-cast out na to ang naib mga tao nga na-experience sa mga tao no nga grabe kayo uric acid, sakit kay ila ang tuhod, di sila kalakaw, atong gi-cast out ang spirit of infirmity, nawala ang sakit.
Pero nibalik lang gihapon. Wala naminaw sa kamatuoran nga dapat mag-take care ta sa atong lawas kay templo ta sa Ginoo. Wala ni sunod, nibalik ra gihapon ang spirito sa sakit. That's why it's very important that we learn what the correct process is. What do we do? What we do is dapat i-cast out na to ang demonyo. Next, maminaw ta sa unsay giingon sa Ginoo og mosunod ta, which is what is the point no of deliverance through living sacrifice. What does the Bible say in Romans chapter 12 verse 1? It says there, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. So nakita ni mo dahil, igsoon mo nang si Paul, gusto gid siya nga atong i-offer ang atong lawas as a living sacrifice. What does sacrifice mean? Sacrifice is the root Greek word sa sacrifice is thuo. So may pasabutan na, it means to kill. Meaning that we have to kill our wants. We have to kill no unsay ganahan nato, and then we start living kung unsay kinabuhi nga ganahan ikinabuhi sa Ginoo nato. What does that mean? Kung sa una igsuon, kung gi-cast out ng spirit of infirmity nimo, gi-cast out na no ang sakit, tinawala ang sakit. Diba? So what we do is we listen to the word of God. Unsa man akong buhaton, diba? Unsa man akong buhaton. So God wants you to fast. God wants you to resist no ang ganahan sa imong flesh nga magkaon-kaon og bisag unsa nga makadaot sa imong lawas. And then you take action to that. Ato ang himuan og aksyon kay nga naman, so that we can live for God, para mas magamit mo ta sa Ginoo, and then para ma-completely close yun ang pultahan nga di na tumubalik nga sakit. Nasabtan ba nato? Amen. So mao na siya isa sa mga things nga dapat nato buhaton ba. Although I would like to say nga dili tanang sakit demonyo, okay? Ako ginang iklaro perminti kay for some reason no di mo avoid gitaan ng mga tuo kay daghan ra ba kayo, especially nga if naa ka sa Deliverance ministry ba atong church nga kanang gitawag bitaw sa Deliverance ministry, daghan kaayo mga kuano nga mga tuo bitaw nga murag kadalingi demonyo, kadakuan demonyo, and then that's not really true. Although makahibalo maka-discernment ta, di ba? Kung unsay demonyo, unsay dili demonyo. How do you discern that? If it does not make sense. Ato kapila naman ako na i-explain, di ba? Nga for example, if makakita ka og ok din nahadlo ka, og makita kag ok pero nahadlo ka, di imo na siyang flesh, pero bisag walay ok din, imagine ka hala ka na ok din ni ok dito. Then mura din kag mawala na ka sa imong buot, then that's how you know nga it could be a spirit nga naghatag nimo inaana nga fear, di ba? So that's actually how you know it. So next is what do we do no unsa may atong buhaton ko para ma-completely ma-close nato ni nga mga door, di ba? Kung unsa man ning mga open door sa demonic. Ang mga open door sa demonic is three things. Number one is covenant, next is ignorance, and third is disobedience. Covenant. Unsa man ang covenant? Kana bitong gahimuon sa mga witches during sa Halloween, especially hapit na ang Halloween, no? As Christians dili kita mag-celebrate og Halloween. Daghan kay mga churches nga designan pa nila ilang simbahan og mga mga kalabira, mga bisag unsa diha. If mo tan-aw mo sa YouTube, ang mga ex-witches o mga ex-satanists, muingon gid sila nga dili gid dapat ang mga Kristohanon mag-celebrate og Halloween. It's not a joke. You are literally opening up the doors to demons, no? Mao bitaw nang daghan kaayo, especially sa mga western countries nga ga-celebrate og Halloween. Grabe kay ang depression rate. Kay nga naman,
even if that's just one day, covenant is one of the strongest doors sa mga demons, because you are actually I'll explain covenant more next time, para sa mga wala kahibaloan na ay mo kagool, pero basically ang mga witches kay mo adto na sila og somewhere, mo adto na sila templo nila nga gihimo nila somewhere, then dito sila mangayo og power kay for some reason kaning Halloween, kaning October 31 to November 1, kay mao na siya diha strongest ang mga demonyo. So, and musicians do that as well. Kabantay mo anang mga bandangan, miingon sila nga ilaang gibaligya ang ilaang kalag ni Satanas para nga musikat sila. One example of that is Lady Gaga. Ni testimony gina ni Lady Gaga nga naay babae nga yaang. So kamo na lang mo research ana, di ba? So basically that's one of the open doors to the demonic kanang covenant. Next is ignorance. Katong nahitabo kang Pedro. Wala siya kahibalo nga si Satanas na ditong gigamit ni Satanas ang iyaang mga selfish desires para moingon kang Jesus Christ nga ayaw og kamatay, Lord, dili ko musugot nga mamatay ka, di ba? Gi-rebuke ni sa Matthew chapter 16, gi-rebuke ni Jesus Christ si Peter nga Satanas pahawa. So ignorance, that's one of the things. That's why we are learning these steps on how to be completely delivered, because one of the open doors to the demonic is ignorance. That's why the Bible says, my people perish because of ignorance. Next is disobedience. Unsa man ang disobedience? Ang dili pagsunod. Literally, church, pag once nga dili ka mosunod, then imo nang himuan og pattern sa imong kinabuhi, that can lead to an open door to the demons. Mao ni nahitabo ni Judas Iscariote sa John chapter 12. 'Di ba sa inyo kasagaran sa inyo kay moingon mo nga ang sala ang inyong nabalaan kay ang sala ni Judas kay kuanra katong niya ang gibaligya si Jesus for 30 pieces of silver. Di na mo yung sala, church. If moadto ka sa John chapter 12, dito ni John chapter 12 verse 6, dito ni mo mahibal-an nga si Judas sige og panguha sa kaban nila kay si Jesus Christ ug iyang mga disipulo naa sila'y panudlanano sa ilang mga gastuonon ba. Dayon si Judas man ang in charge ato. Sige siya panguha regularly. Perminti siyang gapanguha. Perminti siyang gapanguha og kwarta gikan sa ilaang panudlanan. So what happened was, because of that cycle of disobedience, it led to an open door to the demonic. Maunang by John chapter 13 verse 37, makita nimo diha nga si Satanas entered Judas. Literally, misulod si Satanas kang Judas. Ug mautoy nahitabo nganong fully ni disobey ang gibaligya si Jesus. Now, moingon di mao na gyud nga di kita kaingon nga sala ni Satanas lang. Mailhan nimo nga it was because of Judas in the first place kay ngano man. Mao bitaw nang giwarningan ta sa Bible in Ephesians chapter 4 verse 27, di ba? O sa giingon diha, be angry and do not sin. Do not let the sun set upon your anger, and do not give the devil a foothold. Unsa man ning foothold nga pasabot diha? Foothold is kana, for example ba, kana bitong musira ka og pertahan, then murag kabantay mo nang nay mga tao nga sirad-an ka sportahan, din imong likayan ba nga masirad-an bitaw ka mo nang imong ibutang imong tiil sa ilawom kay para dili masirad-an, di ka masirad-an ba. So basically mao nay foothold. That's actually what Satan does. Pag once nga masuko ta, then di ta mohatag og pasaylo, mura ta og sa spiritual realm ba, mura bitaw tag moabli og gamay nga pultahan. Then pag makaabli ta gamay nga pultahan, ibangil gid na ni Satanas sa ang iyang tiil sa imong spirituhanon nga pultahan og diha siya musulod. Because di ba kabantay mo ni Jesus Christ kay si Jesus Christ sa Revelation chapter 3 verse 20 kay manuktok ba siya sa ato ang pultahan, di ba? Manuktok siya sa atong pultahan. I am standing at the door and knock. I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and lets me in,
I will eat with him and him with me. Jesus Christ is very gentle. Manuktok siya sa tong kasing-kasing ni siya nga, nak, balik na nako. Nak, pasudla ko sa imuhang kasing-kasing. O kung atua siyang ablihan, musulod siya. Satan is not like that. Satan is gamay lang ganing nga open door, lahuson ni ganyag sulod, murag ilaga ba? Kabantay mo na mga ilaga nga bisag gamay kaayo nga kuano bisag gamay kay nga bangag sa kuan ba inyong balay. Abi nimo di bitaw makasulod pero grabe jud kay musuok di ba? Mangningkamot gid nga unsaon nga makasulod. That's why God is revealing to us no nga we have to close doors to the demonic. How do we close doors to the demonic? It's very easy. It is by three things. Denying your flesh, taking up your cross, and following Jesus Christ. Again open three doors to the demonic is covenant, ignorance, and disobedience. Pero ang imuhang buhaton para ma-completely close na nga door is by after ka na-cast outan sa mga demonyo and after you heard this truth. These are the three things that you need to do. Deny your flesh. What do you mean by denying your flesh? Kung unsay ganahan sa imong unod, kung imong unod ganahan og bisyo, ganahan og maglaag-laag no og mga lugar kung asa dapit ganahan ang mga makasasala mo adto, imuha nang i-resist. You imbis na maminaw ka og mga bastos nga mga music no nga mga demonic, you resist your flesh and then you listen to Christian music. Or di ba ka og naatay ganahan nga mga kaunon nga dili makaayo sa ato ang panglawas. We resist that. We fast and then we eat the things kung unsay makatabang sa ato ang lawas because our body again is the temple of God. Satan wants us to eat the things gikigo ani apil no. Satan wants us to eat the things no mga bad things sa kalibutan no para nga dili kayo ta magamit sa Ginoo kasi Satan is very desperate. Kay hibalo mo unsa si Satanas, mura siya gana bitaw, di mo ko ganahan mangdaot sa mga tao nga kuano kanang mga nabuhi lang bitaw tungod sa kuan, di man daotan nga for example, ni mga tao nga dialysis, di ba? So analogy ra ni siya wala ta nang daot sa mga tao nga dialysis. So kabantay mo anang si Satan ba kay kahibalo na siya nga si Satan is kahibalo siya nga ang iyang end kay set na ba? Prophesied na. I mean, si Satanas dili kay siya bugo. Si Satanas kay bright kay siya para makahibalo siya nga dili gid siya kadaog sa Ginoo. Okay? But Satan is so malignant nga bisan man og bisan pag isa ka adlaw na lang na, duha ka adlaw na lang na, iya ginang i-squeeze in ang tanan nga iyang mabuhat ba. Mura bitaw nagapuga bitaw. Mura siya gapuga ba nga up to the last drop bitaw nga ma-enjoy niya ang iyang pagrebelde sa Ginoo kay iya ginang gamiton. That's why he wants us to enjoy the things of this world. Mo na daghang kay mga Kristohanon nga luwas lagi pero wala magamit for the kingdom of God. Imbes kay katong tawhana, daghan unta ang mga tao nga maluwas no makahibalo sa kamatuoran ug makabaton sa kaluwasan pinaagi sa iyang kinabuhi, but because Satan has so influenced no that person because of the disobedience, the ignorance of that person, wala na noon siya magamit. That's why I would like to always say this, that the Bible is very clear nga there are people who will be barely saved, no? Mao nang ay mo og judge sa mga tao nga kanay bitaw say mo kay naa mo kay mga bata nga mga Kristohanon ba nga, for example makita ta Kristohanon nga gainom pa, may makita tag mga Kristohanon nga although we have to pray for them no, and if the Holy Spirit gives us the chance we rebuke them. Pero ayaw na dili nato sila i-condemn lahos ba nga inana din sila kasi pwede magid sila mo gamit anang bersikulo nga naa magina sa Bible na naa sa letters ni Paul nga there will be people who's gonna be barely saved, like igo lang gid nakatungtong sa langit ba. But for me and the church, we will not settle for less. Dili taganahan nga igo lang ta makaabot. We want to enjoy the rewards no, and God wants us to enjoy the rewards. That's why God is saying no nga it is impossible to please God without faith.
Because kinahanglan ta, if nituo ka sa Ginoo, dapat mutuo ka nga naa siya ug siya mu ganti sa mga tao nga nag-alagad niya. God is a rewarder. That's if you have the right faith in God, no, God is saying if tinud-anay ka nga nituo sa Ginoo, you believe that He exists, and next that He is a rewarder. That's why we are fighting, no, the fight that God wants us to fight, the fight against spiritual things, no. That's why pag naay mga tao nga mabuhat og sayop nato, we do good to them because that's how we fight against evil. Because we don't overcome evil with evil, but we overcome evil with good. Diba, pag naay mga tao nga mo kuan nato, mo daot nato, kung naay mga tao nga manunglo nato, ato ang i-bless sila, because that's how we fight, the fight that God wants us to fight. So church, we have to understand that we are in the last days. God is saying that we are in the last days. The reason why God has not returned yet, it's not because He is slow, but He is patient with us. Nga everyone, no, ang tanan matagaan gid chance ba nga maka-repent, bitaw. That's why we call upon people. That's why we call people, no, nga balik na mo sa Ginoo pag hinulsol na mo. That's why we pray for people, because church, labaw ang kaluwasan, labaw pa na sa kwarta, labaw pa na sa trabaho. I mean, it's the whole thing is in vain. Tanan walay bili kung at the end of the day maimperno gihapon ang tao mo. Nang as a pastor, no, we reach out the internet, we use our social media to share the word of God, kay para ang mga tao mosangpit sa Ginoo, kay hapit na gid mo balik ang Ginoo. The whole time is people are expecting, no, nga God will return on a difficult day. If you take a look in the Bible, God will return on a day nga walay nag-expect. I mean, Jesus Christ can return right now. So we have to have that vigilance, no? Pagkakuan ba kanang pagmatagid ba, kinahanglan daw kita nga magmata nga anything that's happening, although we do our best, no? We do our best nga mag-glorify si Lord o ma-deny ang atong flesh, ma-take up ang cross, kung i-follow ang gusto ganahan ni Jesus Christ nato nga i-follow. But we have to understand nga whatever things happening right now, tanan nga imong makita igsoon, mahanaw ra na tanan. What will remain are the things that you don't see that exists. That's why I like how Pastor Vladimir Savchuk said it, no? Sa iyang saying, basta isa sa iyang mga posts sa Facebook, simple obedience is the highest form of spirituality. So we have to remember that, church, no? Simple obedience is the highest form of spirituality. Satan has made everything very complicated in this world. But God just wants us to obey, no? Because God is saying obedience is better than sacrifice. If there's 3 things, no, nga dapat mo mahinungduman today, church, sa wali, sa ganahan ipadungog ni Holy Spirit nimo, these are 3 things. Deny your flesh, take up your cross, follow Jesus Christ. What does these 3 things mean? Deny your flesh means ayaw na buhata ang gusto nimo buhaton. Take up your cross, meaning letting go of everything, no, para ma-take up nimo ang cross ba. For example, if ang imuhang naay relasyon nga mag-lead nimo sa kasalanan, then you pray to God nga unsa may buhaton naman ning relasyon. Dapat ba ko mo go away ani nga relasyon, or dapat ba ko mo stay ani nga relasyon? So we have to take up, no, or kanang mga naayuban nga naatay mga pangandoy sa atong kinabuhi, and then we kana nga mga pangandoy kay para lang sa atong kaugalingon. So it's either you let go of that or you make that dream glorifying God. Dili man pod usahay, di ba, kasagaran nato kay pag mo take up sa cross kay mubiya. Sometimes, church, masayon pa mubiya kaysa sa mustay. Again, sometimes masayon pa mubiya kaysa sa mustay. Sometimes God wants you to stay. And the next is follow Jesus Christ. Meaning, you obey
what He says. Kung ingon si Jesus Christ nga bless those who curse you, pag naay mga tawo nga manunglo nimo, mamarang nimo or sa pagay buhaton sa imuha, ayaw sila bawsig barang igsoon. Bawsa nato sila og panalangin. Lord, bless that person. Because that's what God wants us to do. Kung naay mga tawo nga mubuhat og dautan nato, we do good to them. Because that's how you follow Jesus Christ. Or if dili nimo kaya pa nga mabubuhatan sila og maayo, you say to God, Father, forgive them. They don't know what they do. That's what Jesus Christ did, right? When people took Him, when we took ato siyang gilansang sa cross ba, Jesus Christ said, Father, forgive them. They don't know what they do. Jesus Christ wants to have us to have that heart, no? Heart of forgiveness ba? Heart to forgive, no? Heart nga kanang bitaw nga mo paubos kita sa Ginoo ba nga, Lord, I know this is difficult, but Lord, this is what you want me to do, and I know that you are going to reward me for this. Maingon ta ba nga, Lord, lisod kaayo ni buhaton para nako, Lord. Pero Lord, maunay akong buhaton kay nakahibalo ko nga maunay ganahan nimo nga akong buhaton ug ikaw muganti nako niini. And the thing is, if we lay treasures no sa langit, those are the things that will never lose value. Those are the things nga dili na gid mawala, because it will be with you forever and ever. Let's go ahead and pray. I'd like everyone to bow their heads no and close their eyes. Heavenly Father, we thank you so much for the things that you have made us learn today, for letting us complete, Lord God, the what you want us to understand about deliverance, Father. That, Lord, you want us to cast out demons. You also want us to know the truth and to live sacrificially in obeying you, Lord God. Lord, let us learn and let us know more about your truth so that we can do what you want us to do, Lord God. And Lord, we know that this is tough for us physically. Lisod kani para kanamo, Dios. Apan pinaagi kanimo, Dios, ikaw ang maghatag kanamo og kusog. Ikaw ang maghatag kanamo, Ginoo, sa pamaagi kung saon namo ni nga mabuhat namo pinaagi sa imong grasya, Lord God. Because we believe, Lord, nga you will reward us for denying our flesh. You will reward us for taking up our cross. And you will reward us, Lord God, for following you. And Lord, let us have that heart that we know that everything that we do for your will be rewarded one day when we face you, Lord God. And Lord, we will be Christians who will not just be barely saved, Lord God, but we will be Christians, Lord God, who will meet you and you will say to us, well done, good and faithful servant. And I know this is a process, Lord. Let us have the grace, Lord God. Let us continue lean on to your grace, Father, that we can find the strength to continue and do these things, Father God. And I pray that you're going to protect this person. Protektahi ka nga tao, Ginoo, sa iyaang trabahoan, sa iyang negosyo, sa iyang pagskwela, kung unsa man ang gibuhat niya sa iyang kinabuhi, Lord God. Panalangini, Ginoo, ang buhat sa iyang mga kamot, pinaagi sa iyong kabubuton, Lord God. And I pray that whatever things that happens to us, we declare, all of these things will work together for good. Because we love you, Lord, and we are following your will. In Jesus' mighty name, amen and amen. Have a blessed Sunday, church. Church, want to partner with us in the ministry? You can through your giving. Here are the following giving options. For your tithes and offering, please take note of the following details. Thank you for investing in the expansion of God's kingdom. This is our faith for His provision. Don't forget to invite your friends. See you next week.